Murag katawanan ang nahitabo sa maong piniyalan, naghihisgutan sa atong ebanghelyo, kay nagminaro siya sa pagpanikas, pagwaldas sa gipiyal nga kwarta or bahandi sa iyang agalon nganha niya. Nya sa dihang nasakpad siya, naghimo na sad siya laing sa laod aron makabaton siya higala gikan sa mga tao nga utangan sa iyang agalon, iyang gitagaag pabor aron makadawat siya pabor. Pero wa siya hibaw, nasakpan gihapon siya siyang agalon. Kani mga igsoon gihimo ni Kristo nga pasumbingay aron pagtudlo nato nga wa gitay gibuhat aning kalibutana nga dili masakpan sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y atong agalon, igo ra niyang gipiyal ngan hinato ang tanan nga nindot nga mga butang, kwarta, yuta, kaning mga dungog, kining atong intellectual capacity, kaalam, mga degrees, mga honors, gipiyal ra nas Ginoo nato. Mao na si San Carlos Borromeo, gipiyalan og nindot kaayo nga gasa, dato kay iyang pamilya, dungganan kaayo, tinahod sa simbahan, unya porti sa niyang braita, kay nahimo man ni siyang excellent doktor sa canon law o sa civil law, theology, og mauna nga suhito kay sa balaod sa yuta o balaod sa Ginoo. Nya kining tanan nakapahimo niyang sikat kaayo, apan ang iyang gibuhat, iyang gigamit ning tanan sa pagdaig sa Ginoo, sa pagpaila sa Ginoo, o sa mga pagtabang nga ang mga ordained ministers sama sa mga pari, mga obispo, mahimo untang liwat gyud sa kaning Ginoo nga maoy mi-ordain. Muna, kining pagminaro nato dinis kalibutan, kanang ato yung i-secured ang atong kaugalingon, maluoy ang Ginoo ni ana. Mao man bitaw nga sa atong unang pagbasa, hinumdum pa mo sa unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos, niingon siya diri, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Ngano man, kay si San Pablo, siguro man siya nga nagsunod siya ni Kristo. Matod pa niya, daghan kay nato dinhi nga nagsigig simba, sige o uban pagani, nagwali, pari, obispo, uban pagani, Santo Papa. Pero sanga na lang, wa na magpuyo subay sa kang Kristo nga kinabuhi. Ang sabi kinabuhi ni Kristo, ang laing tao maogi iyang atimanon, dili ang iyang kaugalingon. Munang niingon diri si San Pablo, ingon sila daghang magtutuo kansang pagkinabuhi, sukwahi sa tuyo sa kamatayo ni Kristo sa krus. Kay ang tuyo sa kamatayo ni Kristo sa krus mauman ang pagluwas, ang paghatag og kaluwasan, dili ang pagpadaghan sa sala. Pero kini kuno mga tawhana, gabuhat sa tanan nga mga lawasnon nga kailibgon, pasabot sala. Kamo diha, kumusta man, kinsa may inyong giatiman, ang inyong lawas o ang lain nga katawhan. Ato gani kunong atimanon, ang ato ng kaugalingon, matod pang San Pablo, nagsiguro ako nga adto gini sila musangko sa impyerno. Napag-gisulti diri, ang angay untang ikaulaw, mauna noy ilang gipagarbo. Usahay kita, mga pagarbuhon ra ba kita sa atong sala? Sama anang magpalaygit, magpabasiktomi, isang yaw pa. Mag-abortion, himuan pagbalaod, mag-homosexual union, himuan pagbalaod, garbuhon pakaistanan. Unya dili na hinunta, ikauwaw na nato ang purity,
ang virginity, ang gugma sa pagpasaylo, gugma sa mga tao nga naa sa kaning gitawag na to miserable nga kinabuhi. Murag mauwaw na hinuunta anang mga buhata nga mupasaylo, motabang sa mga nanginahanglan, murag tag ui kay taana. Muna si San Pablo nagpahinumdom, magbantay kita. Nya, unsa may mahitabo kung musunod ta aning mga santos sama ni San Carlos Borromeo. Matod pa dinhi sa atong tubag sa Salmo, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kada gid nato subay sa dalan padulong sa balay sa Ginoo nga mao ang langit, naagid ning kalipay. So ang kalipay mga igsuon dili sa pagtagbaw sa lawas nato, kung dili sa paggamit niining lawasa para paghatag og kalipay sa uban. Naman tay panultihon nga nagingon, you cannot give what you do not have. Di ka makahatag og unsay wa nimo. Ang Ginoo maro kay ni siya, magsige ni siya og paniid unsay atong gustong ihatag sa atong isig ka tawo. Kung gusto ganitang muhatag og kalipay sa atong isig ka tawo, iya dayon tang sudlan og kalipay. Muna kana mga tawo nga nagsigig tabang sa uban, di gid na mahubsan. Sige ra gid nagtabang, sige ra gyud tabang, mag-adam na og kadako ang ilang ikatabang. Si San Carlos Borromeo, ang iyang gipaningkamutan og tabang sa simbahan mao ang iyang intellectual capacity ug ang iyang self-discipline on morals and kaning atong mga faith and morals. Sa sige niyang paningkamot nga mao ni iyang ikapaambit, gisuplayan siya sa Ginoo og extraordinary na wisdom og strength, kalig-on batok sa sala. Og mao na nga bisag 46 years old na ni siya namatay, dako kay siya gikahatag sa kalibutan. Ako karon wa na 59 na padong ambot unsay nahatag nako sa kalibutan. Pero sige lang, naaman say ginagmay nahatag kay ngako sang tumong sige sag panghatag og tabang ngadto sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan. Ug ako ginang nasinati nga daghan kay isupply ang Ginoo. Kini lang atong parokya dinhi, kamong mga online parishioners, kay bawo gid mo ana nga daghan kay tag natabangan. Nya wasad pasagdis Ginoo. Nitabang ta sa uban, minindot pud ning atong parokya. Bunga ni sa grasyas Ginoo. Nya kamusang gasigig tabang dinhi sa parokya kay naaman moy kanang gugmas pagtabang, kasiguro gyud ko gisuplayan sad mo sa Ginoo og daghang bahandi para makapadayon mo tabang. Og kana mauna na ang kalipay, mauna na ang makaingon ta, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Unsaon man pagtabang sa mga nanginahanglan. Kay matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa mga labing ubos, labinas nanginahanglan, maunay inyong gibuhat nga rinako. Ug ang akong amahan musukli kaninyo og gatusan kapilo nga panalangin. So dili dayta magminaro nga atong tikasan ang Ginoo. Unsaon man nato, unahon nato pagpakighigala sa Ginoo. Murag ang sipyat aning ni ang sulugoon, didto siya nakighigala sa mga utangan sa iyang agalon. Didto na lang unta siya nakighigala sa iyang agalon. Pinaagis pagpangayog pasaylo, pinaagis sa pagbag-o sa iyang kaugalingon og paghatag og bag-ong dedication and loyalty ngadto sa iyang agalon. Kita maunay atong buhaton, dili ta makighigalag mga tao sa kalibutan, ari ta makighigala sa atong Ginoo. Pinaagis pagpaubos, mangayog pasaylo sa atong sala, magbag-o sa kaugalingon, from being selfish to selfless, from being greed to generous, from being angry or self-righteous
to become humble and considerate. Ingin ana, ug ato ning buhaton, suplayan din tas Ginoo sa mga grasya.